Sa ako ka probinsyano, ning syudad nanimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag di ay sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa ato pa, basta imo nakitaan. Oo, Kisa may kuyog niya. ganina. Oh, Ako igagaw. imo igagaw. Balisyana ka. Bitaw! Oo lagi. Istorya lang alam pangisog. Yawa ko nimo. Wala mo na nga. Pwede ka na mo Unsa man ito'y tuyo niyo ni Diana Tara? Ay na lang padagang istorya. No, paminaw. Ay na lang istorya. Among pangutanan ninyo. Ang importante, nga nakakita ka. Nakita ka. Nakakita lagi ko diri to ganina. Ganina. Sige. Oh, Yara ka. oh, yeah. Sige. Sige. Ya, ikaw. Isa. Mao ba na si Dayanara katong mubo? Dili. Taas niya. Tampok. Hey. Tara, kay. Tubay ka na, lisod kayo. Maglapad yung mga ubo, tubay ka na. Sige. Uy, ikaw! Uy, Hi, JR. Nadig ka? Hello. Hello. namay nangita niyo ko. Namo? Oh, Saba? Kinsa man? si Diana Tara. Di na taro. Si Dinara Tara. Uy! Si Dejanara, siguro kina akong amiga. Umaula, mo lagi pangita. Nga naman kung unsa man kung nituyo og tumong nila. Katong mga dagkog lawas pa, mga tambok. Mga hap-hap lamoy ba? Kaya nga naman, ayun sa may... Magtawa mo siguro to ni Hala, Kuan. dili ba ka ang katong mga tao ni Sir Philip, ni Big Boss ba? Murag mauna. Ang ako ba? Kiniingon ka man nga nangita sila. Makuyawan jud ko ba sa sila mo'y mangita ay. Kay mahugog miserable ang kinabuhi na tuanan nila. Dira ba nagpakita nila mga hinagiban nga na mga pistola dagko kay bugat kayo. Sus, Ginoo ko wala ba na ibuto-buto. Ang ako nag-ari na ipabuto. Kaysa ba? sabi Wala sa- nangita man sila na kung sa may dakong atraso na ko nila. Agoy, Dayanara. Makuyawan mo sa... Friendship, paminaw. Maunay pangutana ro nga dagtangag pagdakong ganti. Ug ngano ka? Nya usap pa di sad kay mi close anang mga tawanan nga nangita. Maugan. Bitaw. Pero, gaw, Oh, unsa man kunoy kuan eh, ningon ra sila nga nangita sila ng Dayanara. nangita ko na sila. Nangita sila. Dili. Di pa kayo dugay ng... Mao pag ipaglakaw karon pag yun. Kuy Ginoo ko. Dakuar magda ato gaw, dagko kay da. Unsa may gida? Iyan. Kuy Ginoo. Kung saan mo ni Dayanara. Pero ako ba? May tatatog ang langita, laing tao. Dili sila. Kuyaw, Basta kuyaw. sila, gaw. Oh, gaw. Walang jug ka, masayod. Oh, Ug lagi. si unay nilang batasan, gaw. Ug si maunay makahinayak. Grabe ra ba yung tao kay na mudag hinayak? Unsa jug kay sa? Kaya nga naman, dahil na Balenciana. Uy! Ingani man ko ni Dayanara. Kanang mga tawhana, kanang iyang dimension ron. Bisa pag dili niya isulti ang pangan. Klaro og tataw na gid kaayo, Dayanara. Nga ang mga tao na ni Sir Philip ni Big Boss ba? Ito, kuyaw. Unsa may Kuyawan ka na kanang... wala sad. Unsa may ilahang kuan nga nung ako man ang ilang ipangita. Agoy, Ginoo, di ba? Kay Naglinggo wa ko ka jud kanibaw, at paali. least makapangandam ta. Makapangandam ko. So, mintas karon, nanay nangita nimo, o bisag ako, pagda ayaw ka balaka, Dayanara. Na ako, mo protektahan nimo. Thank you, Ben.
friendship ta. Dili kay mapuyawan. Dili na sa madutlan, dako ang nagtiyan. Pero, Ini ko Dayanara, tago lang gidan ko nimo anak sa muyo. Kay katawanan. Kaya napaminaw sa, ayaw ka balaka ha, akong balikon ha. sige. Ayaw jo ka balaka. Mintas buhi pa ko, Dayanara. Walay maka hilabot ni mo. Bisan si Kinsa, bisan si Sir Pili pa. Bisag lamok. Pero ang pangutanaan ni Dayanara, og ngano, unsay sala niya lang nimo, ug unsay gi tinubdan sa ilang katuyuan diha nimo. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Bigong yo. Kunyo, Wah, nagdahon na ako ba? Iwan di ko sa Kuan kay si Shano ba? Oh, Nauna lang ko kay siya na si Miss Ede. Nasa Ang Miss Ede, Miss China day. Sige lang kami si It. nakar. Uy, China na. Ani ana sila? Oh, Darat. mga mga the best. Hababla mo yo. Ay. Ito naman. Oh, Ito balita. Sigurado gito nga si Miss China to siya? Ano siya? oh unsa? Brad, sa among pagtuo pagdaibaw, sigurado jud mi nga kana si Shano mao jud na si Miss China. Kay matud pang Dayanara, si Shano ug si Miss China iisa ra. Iisang tao lang. Yes. Oh, na. Tinuod ka na. Ikaw ko na sa Bantog ra nga. Si Siano nagilom-hilom. Kay siya din si Miss China. O di mo lagi. Kung maumang gani ka na, atong buhaton, pabawa doon si Big Boss. Isa. Ida, no? Bisag asa na lang ta. Bisag asa ta mo, suri-suri, asa na pita. Makagasto pag dako si Big Boss ani. Si Siano ra man atong Mao lagi, naglibog ta. Sige, sulti yun mo ha. Sino Shano ka si Miss Kinda? So ang anak ni Big Boss si Nika. Oh! Ay ta. Ayun gingon anak pagtuo nimo. Oh. Sa ako sa pagtuo sakto Unsan? ta. Oh. Sa akong pagtuo kana si Nika, muudyo ni ni anak ni Big Boss kay ngano? Ang pagtrato niya ni Nika mura ning anak sa mo Oh. kabantay. Sa ako ra pabina. Napantay ko na. Unsay ka ba kanimo? Pero, kung mo na istorya ito, pabawas Big Boss. Hoy! Ini! Hoy! Paminaw mo! Listen to me! Oh. Thrilling ka ni! Listorya, thrilling kayo! Oh, thrilling. Dako kaning balita! Ha! Oh. Nasakpa naman nga siya si Miss China. Pero balik na sa istorya to no. Paabot ni Nika. Ato nga problemahan. Si Shano, di man mo angkon nga siya si Miss China. Saong ka nga. Tutugin na iman. Ikaw sa basundiri mo ganito ka. Muna man. Di siya po, di na yung magkani siya. What tayo bahin mo na, pero paano ba kayo pagtuo? Oh! Di ato na ikon. Nakita na mo sa duha ka mata! Klaro juga, nay maayo. Klaro, Aron tataw mutuo mi. Mutuo mi. Kanta ko no. Aron mutuo mi. Oh. Oy, dijilon nyo, hinamon kita. Kada. Kanta ko na, be? Kanta ko. Wala tayo problema kay nakita na. Oo, nakita na. Big Boss, si Miss China, Miss ang kuno, China, ang sara sila. Yo! Tinuod ba na imong isulti? Dili ba ka na, baka palihog tarungan ninyo kay mapatay ta ni Big Boss. Hoy, undang ta. Oh. Basta, matod pa sa mong naibawaan nga nakitaan, matod pa sa mong nadunggan, kana si Shano ug si Miss China, usara. Yes! Sa ato pa, Correct! panahon na ni. Sa. Magkakwarta na ta. Ako yung Yes! Isa. Pangilom sa mo ha. Oh. Ang kining istoryahan nato. Dili dayon ta magdali-dali. Kay ngano man? Kay wa pa amatay ka matuuran nga kana si si China mao na si Siano. So magpaabot ta nga magkistoryahan na sila. Hoy, taysa. For your information, Oh. mauto mo nakita, sakto jud to mo nakita sa cellphone ni Dayanara. Dili may mga buta. Kitang-kita na mo. Oh, sa di ba? Maujud na. Ako nadunggan ni ingong si Dayanara nga si Miss China, si Shano, maujud na. Isa lang. Balag mo tuo mo sa di basta maujud na. Uy, Oh, mauna ang ebidensya tuan ni Dayanara. Oh, tuwan ka niya nara. Sige, sige. Ato kwaon. Ato to ko. Ay sa. Sa man? Hoy! Yo, malakaw pa ang tulo mo dito. May hapon kap. Oh, may hapon. Basta man dito akong hibawaan eh. Bahay itong
Nika, Nga naman. sa may kamatuuran na nga, si Nika, dili ko no anak ni... Ni, loading ka. Dili anak ni Shano. Ano? Ha? Ano? Shano? Si Siano! Oh, dili Nika, tinuod nga anak anak ni ni Siano. Shano. Oh. Mao nay laktod nga pagkasulti nga dili anak ni Shano si Nika. Pero si Sir Philip, Sir Philip. oh, si Sir Philip hagbay ra nangita ni Miss China. Miss China. Kinsa din na si Miss China, day. Nangutana ka? Oh. O kinsa na si Miss China? Nakaibaw ka? Ako sa balita-balita lang. Si Siano ko, no? Hmm? Tinuod ba ka na? Si Sir Philip hagbay ra nangita ng Miss China. Oh. Kay brag siguro kanang si Sir Philip nangita na sa iyang anak. Kasi Nika. Di what trabaho? What trabaho? Di ta kahangay nga makadesisyon na nga kala si Nika anak na ni Sir Philip. Ayaw pagtumutong istorya. Nagduda magugud. Ay si Duda Alcantara patay na hagbay ra. Di kay si Nika ug si ko andilis la pariyag naong. Layo ka ayo. Ay manana. Manana istorya ha. Unya karon Lain na to ka. Asa rin mo mga anak, di? anak Hmm. ang ako mga mag-ina, ang duha ka anak nako, ug ang akong asawa, tuwa sila ka Siano. Oo ba? Nagunsa mo Kay- sa to. Tuwas ni ka nga to, naginusara. Amot, magulanon mo kuno to. Nga sige na kuno, sige ginuktok si Nika. Amot, sa problema ang Nika. Tuwas sila nga to, ilang yad to. Oo ba? Oo. Nya, di ka mapas na to. Ginungutan naman ka. Kasi ako agtunto. O sige, to na to. Otro po ka, reporter po ka. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawat sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawat sa akong kagwapo Ayolog palabi day, ayolog palabi. Ayog palabi kay wala pa ta kahibaw sa unsa gyud tinuod. Huwato na to. Huwato na to imong daddy ug imong mami. Ay palabi, sige lang. Unya ma, nidinay man to si ni Shano ma. Lukro mo ko. Lukro ko. Wata lang gigo patakabaw sa tinuod. Pakig heart to heart talk ka sa imuhang mami daddy. Kay sila ra gyud makatubag anak. Ay na, sakto na. Pero naglikay-likay mo gusto siya. Ma, sino yung Shano ganiha pag kuha sa mga guns. So, Naglikay-likay. Anak gito nila. Asa di ang anak ni Sir Philip? Saan ka ba yun? ang makatubag anak tanan. Imo ra gyud mami daddy may makatubag anak. Magpaabot ra gyud ta nila. Ug adto ka mangutana sa tanan aron ka makaibaw. Wala na. Oh, Ade, nala. Ngayon naman ka dire. Napas ka na di? Oh, tapas lang ko kay nangingawa ko ni Nika sa yan itabo ba. Ganahan gini chika si Daddy Rap eh. Ayun nagsigilak. Ayun nagsigilak ni ka. Ay naghilak ko ka. Nahingawa ka? Oh, Nahingawa jud ka tinuray og nagtan-aw lang jud ka og nagsudong lang jud ka unsa ni tabo ni karon. langga. Wa ko mangingon nga nakisloso o nakichismis, nangita ka ng guhan ug sa balita. Pa, Siyempre, Pa, mangawa ko. Paayos
kuan gyud pa kana imong tingog ba? Nayarasad pa. Ayaw ka Kalma lang, kalma lang. Hindi naman siya nangita ko chismis, nangita ko kuhan, kung siya balita. Siyempre, kapitan ko siya makuhan nga. Patabang na to ng nika. Kung tinuod mo, simba ko, tinuod man gani. Amo lang ning gikuan si Nika kay syempre kay nag-uul taon, amo taon sang kuyugan karon kay Wala ba sa Timel? Tuna. Asa ka to si Naishano? Kahilak masad kunin mo nika. Ay pag apilap yung gilak diyan, nanihilak sa imong ati. Nga, ngayon, sa mo muhilak, oy. Asa Nga, na kay sa- Naishano? Wala At pa ang rin pa. uli. Unya sa pa. Dapat hilakan sad pa. Uy kay ngano? Amiga na bami pa. Friend sa- kami, ano ba may ka-close? Nga, saan naman taniron? Dili ani na lang. Magpaabot ra gyud ta ani ni Shano ug ni Mil. Sila ra gyud makatubag ani tanan. No, Oy. o pa naabot. Paminaw. Sakto na ini sa gila. Kanang Katrina, Rabia. Kamo lang sa lingaw ani ni Nika, ha? Lingawan ni ayaw biyain ninyo. Usa may klase lingaw ma. Bisag unsa basta malingaw ni siya kanang ulukuan na sa istoryahe siya. Ang ano maghagwaon. O di paminaw. Ay sige la kay. Asa ka to si Naisha? Basta maura gyud na makuan ako nimo ha. Paabuta imong mamig daddy kay sila ra gyud makatubag anak tanan, okay? Ay sige la kilom na. Ay sige hilak ikaw kay kahilak ko na kay ko. Kamu ragin maka heart to heart og Pag heart to heart sa imong mamig daddy, magsinultihan okay? na kamo tulo. Kay manglakaw mi. Iyagyag nimo tanan nga. Mami, daddy, unsa man ni katinuod nga akong naibaw-an nga murag crowded naman gyud kayo mami nga mo ni nga kastorya ha. Nadlo ko na magugukap. Basta dili dyan ko nila tinod anak ko. Good. Tanan, may bawan na yun na nato. Ug unsa katinuod. Ayaw sigilak. Siya pabuta lang gyud ha. Naara na Sige, yung sige, support sige kami lang. nimo. Pabuta imong mamig daddy kay maurog yun ay makatubag sa tanan nimo mga pangutana. Nika, si Nika, atimanan ninyo katriyo na. Oh. Atimanan nimo kay manglakaw mi ni Kwan, ni Rap. Asa man mo, mami? Bro, wala magkakailan ako lang nga. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Si Rap, ay di kap Rap. Ay, Kanang, napalila. ibalimot na lang nga wag tam guga kadiyot murag na papas ang una nimo ba. Na-focus na lang kung Nika ba Ay. nawa kadiyot. Murag na papas ka kadiyot sa kung kasing-kasing. Larga we kay nami meeting ato mga kapitan. Basta ayaw naghilak sakto na ay naghilak. Hoy, ligawan rin ninyo ha. Dire. Kanang Ano biya iris ni ka? ayaw hay na pala. Ano ka to nga? Pinika. Sakto na. Huwag ta ang imong inahan ug imong amahan, okay? Ha? Sige. Napalawan mo yung sirana. Sige na. Mama, Sige. sige. Tarungan na ha. Kay napamilak to. Ano biya iris ni ka ha? Sige na kay malimot ra ba Wala yung module. Wa kay tungod wa ka sa magsuwag tang magugka. Uy, mag-date ka sa duha ay. Tika. Ay nalaghilak good kay ngano no. Makatakot jud kay ko. Chill lang. Chill. Kanya kung for example kung tinuod na imo nang papa siya nindot ana duha na imong papa. Napakay papa siya no, napakay papa na coming ka ng coming. Oh, ang asa ka kalabian na ang uban ana wala man si papa man mangita pa jud ang uban na papa para naalay sila tawag na papa. Oo. Kami kay di man makalimot kay among papa. Kay bawo mo magimi mauto among papa. Kay mao man jud tong height, inano naman jud siya. Di man malagi. Ano lang jud chill lang ba? Ano yung tubuhato, no? Kamu mangita mo dahil nara. Kami mangita mi siya, no? Ano lang, sakto na yung idea. Unsa may problema? Isa. Sige, ano lang. Kami mangita yung Dayanara, kamoy mangita ni? Siya, no? Very good, that's right. Hoy, Aisa. Unsa may pamagi ning premyo? Ha? Sulti Tesa, mo te. tino. Sulti mo taro. Ya unsa mo siya pagbahin sa premium ni Big Boss? Kamu ba? Okay. Kung kayo atat kayo ba sa kwarta na? Oy, wa ko'y labot na. Relax lang. Di ba actually di ba mo ko tagaan mi ninyo. Tagaan lagi ka, pero Gcash mo. relax. Lagi. Pamilabot ta, Basta kwarta na isgutan ni una agit mo. Ha? Wa ko'y labot ana. Aron may bawo may kun sa Pero premyo. magkahanta mo daan. Oh.
sawa pa mo sa trabaho bitaw ta, padagaan mo daan. Kana ka ba to? Makwartahan ta ni. Relax lang, ha? Kuha mo tinyo gihatag niyo. Relax gani. Ayo, atat Si pa man to, si Si pa to. O nya, saman. Basta, mo to, pwede na magdinar ha. Huwag ka mo agto ni Shano. Sige. Ano man? Tinarag si Kuno. Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso, apan bisag kung saon, igo radyong makakaon, kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan pag BIBI sa uban, matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang, kayot buntag udto hapon, malipayong lang gihapon, mupahuway mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangho, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.